We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod nga mo ang pinakadagko, pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Laing Mindanao na usab ang nagpakitang gila sa natad sa boxing. Siya si Yumir Marshal nga taga Zamboanga City nga pasok na sa quarterfinals human gi-knockout nini sa unang round ang boxer sa Algeria. Sa unang round pa lang sa men's middleweight quarterfinals sa Tokyo Olympics 2020, gi-knockout na ni Yumir Marshal ang iyang kontra nga si Younes Nemouchi sa nasud Algeria sa 2 minutes 41 seconds sa round 1. Giundang na kini sa referee human nagkadugo na si Nemouchi. Pasok na sa quarterfinal si Marshal ug kung mapildi niini karong Domingo si Armand Darchinia sa Armenia, sigurado na kini sa bronze medal. Busa sobra gayud ang kalipay sa maginikanan ni Marshal nga taga Barangay Lunsuran, Zamboanga City, samtang naglantaw sa away sa ilang anak. Ang amahan niini nga si Eulalio Marshal, ang mismong trainer ni Yumir. Samtang ang inahan niini nga si Carmelita, malaumon nga makuha sa anak ang gold medal, sanglit tataw gayud ang kapursigido sa ilang anak. Masaya dahil nanalo siya. Ingat lang siya at saka focus lang sir, focus lang siya. Na huwag na magkumpiyansa ba. At saka pray lang talaga siya sa kay God. Kung para sa kanya yan, sa kanya talaga yan, God's will. Malipayong nakauli sa Pilipinas si Olympic gold medalist Hylene Diaz human sa kapin usa ka tuig. Samtang misado sab si Presidente Rodrigo Duterte kang Hylene og 3 million pesos nga ganti. Ingon man house and lot. Adia report. Pasado alas 5 Miyerkules sa hapon, miabot sa Ninoy Aquino International Airport ang labing unang Olympic gold medalist sa Pilipinas nga si Hylene Diaz. Uban usab niya ang Olympic Filipina skateboarder nga si Marjeline Didal. Midiretso ang duha ug ang ilahang team sa usa ka hotel alang sa 7 ka adlaw nga quarantine. Si Diaz nag-online courtesy call kang Presidente Rodrigo Duterte. Suot ang iyahang military uniform, isip miyembro sa Philippine Air Force. Gi-congratulate sa Pangulo ang iyang kadaugan ug garbo nga nahatag sa Pilipinas. Mipasalig usab ang Pangulo nga hatagan sa gobyerno og house and lot si Diaz. Ingon man 3 million pesos gikan sa Office of the President. Gawas sa 10 million pesos nga madawat subay sa incentive system sa Philippine Sports Commission. This would go a long way to help your family. The struggle of life is a long process. You are already a celebrity. It's a political stock. Baka makatulong ka sa country in some other way other than being a soldier.
Giilasab sa Pangulo ang sakripisyo sa atleta. I hope that the years of toil, the years of disappointments, and the years na hindi maganda nangyari in the past, just forget them. You already have the gold. Dwell solely on your victory together with your family. Gawa sa presidente, may congratulate sab ang pipila ka cabinet members kang Diaz. Present sab sa maong courtesy call si Vaccine Czar ug kanhi AFP Chief of Staff Carlito Galvez Jr. Si Diaz na promote og Staff Sergeant subay sa iyang paghatag og karbo sa nasod. You're representing the glory of the Armed Forces of the Philippines and the Department of National Defense. Continue your hard work. Alam ko galing tayo sa mahihirap, and then your contribution to the national pride will be forever remembered and cherished. Congratulations. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Mga ginikanan sa Dabawenyang boxer nga si Nesty Peteso nagtuong masungkit ni ini ang gold medal sa Tokyo Olympics 2020. Ani ang report ni Rial Soroche. Dini sa suok nga bahin sa Purok Gumamela, Barangay Tuban sa Santa Cruz, Davao del Sur, midako og nagtraining ang 29 anyos nga Olympian Pinay boxer nga si Nesty Peteso. Ang amahan ni ini mao nagtudlo kaniya sa mga basic sa boxing. Bata pa kuno, nakitaan na niya og potensyal si Nesty nga mamahimo kining kampiyon sa boxing. Basic lang po. Basic sa footwork. Forward. Yan, forward, backward, side, ganun lang. Pero nakita mo may potensyal talaga? Opo, talagang meron eh. Gikan sa pagkakampiyon ni ini sa milabing tuig sa AIBA Women's World Boxing Championship, nakita kuno nila ang determinasyon ni ini kay gusto masungkit ang gold medal. Tuod man, bound for semi-finals na kini. Kung palaron, mulaban sa gold medal. Kung dili mo lampos, sure, bronze medal na alang kompetisyo. Yung pagbuboxing kasi yun dapat sa panglalaki lang yun. Pero nagawa ng isang babae, hirap ng mga training, pero kinaya ng anak namin. Dako na kuno ang natabang ni Nesty sa iyang kabanay nga gikan ra usab sa mga daog nini sa boxing. Usa ni ana mao ang pagpabuhat niya og balay sa iyang ginikanan. Sa pamilyang Peteso, tulo ang boksidor. Usa ni ana mao ang manghod nga si Norlan nga miyembro usab sa Philippine team. Karon pa lang, nagpasalamat na mga kabanay niini sa suporta nga gipakita sa mga Pinoy kang Nesty. Ingat palagi at dasal ang kailangan mo. Nandito lang po kami mga magulang mo, kapatid, na sumusuporta sa'yo. Hindi lang kami yung mga sambayan ng Pilipino na talagang may tiwala sa kakayahan mo. Kayang-kaya mo yan. Go for gold para sa bansa, para sa bayan. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Laing 8 na sab ka mga COVID-19 Delta variant positive patients ang natala sa Cagayan de Oro City apan naka-recover na ang maong mga pasyente. Gibutyag karong hapon ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang dugang 8 ka kaso sa COVID-19 Delta variant nga gipagawa sa Philippine Genome Center sa whole genetic sequencing nga gihimo. Dugang sa mayor nga usa ka pamilya gihapon ang natakbuyan sa maong sakit apan silang tanan naka-recover na. 7 sa barangay Balulang ug 1 sa barangay Upper Kanituan. Gituo ang sa birthday party gihapon nagtinakdanay ang maong pamilya sama sa unang Delta case sa syudad. Bisan naka-recovered na, nakatakdang i-repeat swab test among mga pasyente, una kini i-isolate pagbalik ug obserbahan. Apila sa mayor nga dili magpanik, gani gipaspasan nila karon ang vaccination aron mapungan ang pagkuyanap niini sa syudad. Ato po silang ang yuon nga ato silang madala sa temporary treatment and monitoring facility for close monitoring. Di lang ta magpanik mga igsoon, no? Gipay mangnuan sa Department of Health ang publiko nga dili magpataka og pakatag og fake news. Samtang bagong quarantine classification gipagula na sa Malacañang. Ani ang report. Gipangimakak sa Department of Health ang nanggawas nga report sa social media ug sa text message. Labot sa kuno, quarantine classification sa mga lugar sa nasod. Sa maong report, pipila kuno ka lugar
ang ipailawom sa ECQ Circuit Breaker Lockdown Style sugod August 1 sama sa Davao City ug Davao Occidental. Apan base sa bag-ong quarantine classification sa IATF nga aprobado ni Presidente Rodrigo Duterte, ang maong mga lugar ipailawom gihapon sa GCQ with heightened restrictions. Ibutang sab sa susamang classification ang Davao de Oro ug Davao del Norte. Hasta ang Zamboanga del Sur, Misamis Oriental ug Butuan City sugod August 1 to 15. GCQ status sa tibok bulan sa Agosto ang Zamboanga Sibugay, Zamboanga City ug Zamboanga del Norte sa Region 9, Davao Oriental ug Davao del Sur sa Region 11, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato ug South Cotabato sa Region 12, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands sa Caraga ug Cotabato City sa BARMM. Samtang ECQ gihapon ang Cagayan de Oro ug Hingoog City sugod August 1 hangtod 7. Samtang ang mga lugar nga wala na mention ipailawom sa MGCQ. Ang DOH nagpahimangno sa publiko nga dili magpataka og share o pakatag og mga madawat nga impormasyon nga dili gikan sa mga reliable source. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Enhanced community quarantine sa Cagayan de Oro City extended hangtod Agosto 7, subay sa mando sa IATF. Samtang mga ospital sa syudad puno-puno na tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19. Ana report. Subay sa rekomendasyon sa Interagency Task Force for COVID-19, extended ang ECQ sa Cagayan de Oro City, kinigumikan sa padayong pagsaka sa active cases nga naa karon sa sobra 1,500. Tungod sa ECQ, pabiling sirado ang mga patigayon nga non-essential ug skeletal workforce gihapon ang mga essential workers sa mga patigayon. Istrikto gihapon gipatuman ang stay-at-home policy kung asa ang mga apor ug mga tawong adunay essential nga lakaw ang gitugutang makagawas. And then, of course, sa number of cases that had been reported over the past several days, and naa katong Delta variant. Samtang tataw ni ining video nga viral karon sa social media kung asa makita ang sitwasyon sa JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City. Ang mga pasyente, uban ang ilahang mga banay, ang ana-ana sa hallway sa mong hospital tungod puno na ang emergency rooms. Susama sabang sitwasyon sa Northern Mindanao Medical Center nga moy COVID-19 referral hospital sa rehiyon. Ang kanhi parking lot alang sa ambulansya ang gihimong ward alang sa mga pasyente. Among ospital, ipailawom na karon sa Code Red tungod sa high-risk situation sa bed capacity o surge sa COVID-19. Sa pag-extend sa ECQ sa syudad, panghinaot sa otoridad nga makatabang kini aron makunhuran ang COVID-19 cases sa syudad. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka barangay sa Cagayan de Oro City nagmuntar og quarantine control checkpoint human nalakip sa mga barangay sa syudad nga dunay taas nga COVID-19 active cases. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Dili bobo sa 20 ka checkpoint sulod sa 28 ka sitio o zona sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Ang gimontar nga quarantine control checkpoints niini sulod sa 24 oras. Kini aron malakay na pagsulod gawas sa mga tao sa maong barangay. Bugtong authorized persons outside residence o APOR ug dunay essential nga lakaw lang ang makagawas sumala sa barangay. We are only following the principle of the IATF, no movement of the population, only on essentials. Previous few weeks ago, nabutang niya sa top 10 ang Lapasan when it comes to highest numbers of people nga dunay COVID, kini mga active cases. And fortunate that this week, nawala ang Lapasan sa top 10. Sa pagpatuman sa striktong guidelines, bisan mga delivery riders, kutob lang sab sa ilang checkpoints o gibawala na usab makasulod sa ilang barangay. Kung asa, dunay dropping center nga dito ibilin ang orders sa mga residente sa barangay. Sa checkpoint center, natin mga empleyado sa barangay nga gitahasa nato, gitawag nato ECQ riders. So kini mga ECQ riders mo'y mukuha sa kanang gi-order sa mga parokyano ug mo'y maghatod ngadto door to door sa mga nag-order. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Lima ka mga barangay sa tukuran Zamboanga del Sur ang gibaha human milapaw ang sapa sa lungsod.
Samtang hanging habagat gihapon ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Ani ang report. Gilayong girescue sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Tukuran, Zamboanga del Sur ang mga residente sa 5 ka barangay sa lungsod nga nabahaan tungod sa paglapaw sa tubig sa sapa. Kini mao ang Santo Niño, San Carlos, Curvada, Panduma ug Militar. Apan labing naigo ang barangay Santo Niño kung asa daghang balay ang naapektuhan. Lakip ang Santo Niño Elementary School nga gibaha. Gihikta na lang kining pump boat aron dili maanod. Pipilasab kaalagang hayop sa mga residente sa manining kanding ang gipangsulod na lang sa balay. Wala hinoy na angol sa maong pagbaha. Matod sa Pag-asa, hanging habagat gihapon ang nakaapekto sa panahon sa dakong bahin sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Arestado sa kasong rape ang 47 anyos na si Tony Hurtado sa iyang balay sa La Paz, Agusan del Sur, pinaagi sa warrant of arrest. Si Hurtado na lista usab isip top 2 most wanted person sa probinsya. Dakpansab pinaagi sa warrant of arrest sa kasong rape gihapon ang 21 anyos nga si Gerald Erganian alias Gerald Canyan sa balay nini sa barangay 10 Buena Vista, Agusan del Norte. Gikustudiya na sa otoridad ang duha ka dinakpan. Arestado ang gituho ang miyembro sa New People's Army nga si Janjan Biori alias Fortunato sa gitaguan nini sa barangay Babaguan, Lapu-Lapu City sa Cebu. Si Biori gidako pinagi sa warrant of arrest sa mga kasong murder o kidnapping. Gikustudiya na si Biori sa kapulisan sa Agusan del Norte. Ibangga kining usa ka pickup truck sa poste sa Suga ug Center Island sa may Montilla Boulevard, barangay Jose P. Rizal, Butuan City. Human muad and control ang driver niini. Gidala gilayon sa ospital ang samtang driver ug pasahero sa pickup kinsa padayong pang ginaila karon sa kapulisan. Luwas na kuno ang duha, apan posible gapon magatubang og kasong reckless imprudence resulting to damage to properties ang driver sa pickup. Patay ang giingong miyembro sa MILF nga si Alicaya Banyaga Alawiya nga taga Maging Lanao del Norte, samtang samdan si On Asakil Abdul, commander sa Molundo Detachment sa Kasunduluhan. Swerte usab nga wala maigo ang kapgo nga si Amanodeng Haji Taha. Base sa investigasyon, gikan sa Iligan City ang SUV nga gisakyan sa mga biktima ug mihapit sa barangay Marawi Poblasyon sa Marawi City aron mopalit og ligid. Diyang kalit gipaarakan sa mga armado ang ilang sakyanan. Gidala gilayon sa may Pakpak Medical Center ang mga biktima, samtang padayong pangkapulisan sa pag-imbestiga sa insidente. 11 ka mga sundalo nga nakasurvive sa C-130 plane crash nga nahitabo sa Paticol, Sulu, nakabalik na sa Cagayan de Oro City ug padayong ginatambalan sa ospital. Ani ang report. Ana-ana, sa Cagayan de Oro City ang 11 ka mga sundalo nga nakasurvive sa C-130 plane crash kaniadtong July 4 sa Paticol, Sulu. Ang mga sundalo nga nakasurvive ana karon sa ospital sulod sa kampo sa Fort ID alang sa padayong pag-atiman kanila. Kini ang nahimong lakang sa otoridad, human mihangyo ang mga sundalo nga buot nilang makabalik duol sa ilahang pamilya. Stable na, karamihan sa kanila ay nakakalakad naman na, and we can see yung progress ay maganda naman at eventually makakabalik na sila sa duty nila. Ang mga sundalong nakauli, mao sila Private Alfran Buna, Private Rescue Mambabaw, Private Renato Tejares, Private Christian Joshua Pakal, Private Jason Mark Balondo, Private Junel Lagulay, Private Christian Martorillas, Private Olan Acolentava, Private Rodel Morales, Private John Klein Gaid o Private Christopher Bulat. Gilayon sa sila nga gibisita ni Fort ID Commander Major General Romeo Browner aron personal nga kamustahon o gihatag ang dugang cash assistance gikan sa mga kaubang sundalo. Dakong kalipay ang gibati sa mong mga sundalo sa tabang ug pasidungog nga ilahang nadawatan. Gusto ko magpasalamat sa tanan nagtabang sa kuha, sa gobyerno, sa Libin ID, Fort ID, sa tanan sa mga agency nga katabang. Sa pagkahitabo sa mga salamat ko sa mga tropa dito sa Paticol na nagtabang sa mga pilang mga sibilyan nga uban. Daghang salamat kayo. Sa higayong hingpit na silang maayo, gilayong desisyonan kung asa sila madestino. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.
Lalaking naoperahan dihang dunay nalubong nga kutsilyo sa likod nagpakitabang human nga wala kuno mituman ang Cotabato Provincial Government sa saad niini kaniya. Nangayo og tabang sa media si Kent Ryan Tumao dihang wala kuno mituman ang Cotabato Provincial Government nga kini ang muabaga sa galastuhon ni Kent sa ospital. Muhatag sab kini og allowance ug patrabahoon sab siya. Si Kent ang naoperahan niadtong bulan sa Abril. Human nakita sa iyang X-ray dihang nga nang-apply kini og trabaho nga duna kini kutsilyo nga nalubong sa iyang likod nga halos tuig na sa sulod. Apan giklaro sa provincial government nga gihatag kuno nila ang mga kinahanglan ni Kent. Gipasabot sab niini nga wala una nahatagan og trabaho si Kent kay anemic kuno kini og kinahanglang anaa kini sa maayong panglawas una makatrabaho. Anaa na sab kuno sa buhatan sa gobernador ang papeles niini aron makatrabaho. Usa ka truck nga puno sa basura ang nahakot atol sa clean-up drive sa Barangay Bagushiro, Davao City, human gihimo na nga labayanan og basura ang usa ka luna sa lugar. Ani ang balitang barangay ni Argil Relator. Mga mangga ang gipangtanom ni ining luna sa Purok 5A Barangay Bagushiro, Davao City. Apan ubos ni ini, dili na maklaro ang yuta tungod sa nakatambak nga klase-klase sa basura. Sumala sa Barangay Council, dugay na nga nahimong open dump site ang lugar, bisan dili unta kini labayanan og basura. Gani mga silingang barangay ug mga muagi nga motorista dinhimang labay sa ilang basura. According sa mga kanang residente po dyan, sir, nga kanang concern po sa mga concern po sa nagalabay is ginaladlong nga daw nila, may masuko man daw. Ang kasagaran na nagalabay diya, kana daw tighakot og basura, kada gani mga balay-balay nga nagasugo, ipalabay ng basura. Busa nakig-coordinate ang barangay ngadto sa Senro ug DENR alang sa clean up drive sa lugar aron mahatod sa landfill sa Barangay New Carmen ang mga basura. Abtik sab ganitabang ang mga kababaihan ug barangay functionaries sa paghakot sa basura. Propose na po namo karon na to request either backhoe whatever equipment na pwede maka-dig atong mga basura, and then the DTI allowed us to make a hole, bangal sir ba, para dito na lang ilabay tanan sa bangag, and after that i-cover na po balik. Gikurala na ang lugar apan giguba matud pa sa mga nagalabay ug basura. Busa na nawagan sila sa mga residente nga magtinabangay sa pagbantay aron mamintinar ang kalimpyo sa ilang barangay. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Unom ka mga mayor sa Davao del Norte ang mipabor nga Davao Light and Power Company na ang musupply sa kuryente sa probinsya, inay sa Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Unom ka mga mayor sa Davao del Norte nga ubos sa franchise area sa North Davao Electric Cooperative o Nordeco nga kanhi Daneco ang pabor nga pulihan sa Davao Light and Power Company Inc. ang musupply og kuryente sa maong probinsya. Base kini sa giduso nga resolusyon sa nagkaniyang lungsod, human natala ang daghang reklamo gikan sa mga konsumante. Kahinumduman nga miduso og lakang si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa privatization sa Daneco nga giuyunan usab nila ni Tagum City Mayor Alan Relion, Igacos Mayor Al David Uy, Talaingod Mayor Jeannie Ligbayaw, Kapalong Mayor Maria Teresa Timbol, New Corella Mayor Jordan Pederizo ug San Isidro Mayor Arnel Sitoy. Dako kuno og tabang sa kalambuan sa matag lugar sa probinsya kung mailisan ang electric utility ug mas makabenepisyo usab ang mga konsumante sa mas barato nga kuryente. Kay ang Davao Light magid ang pinakaduol nato nga private provider is ang per kilowatt sa Davao Light is na lang sa 8 pesos per kilowatt. Then ang sa Daneco lain-lain ang charges. Nay barangay nga nag-charge og 11 pesos, na ay 13 pesos. Kani gikan na ni sa mga consumer. Angay na lang kunong isentro sa Nordeco ang ilang serbisyo sa Davao de Oro. Sangnit dili kuno niini mahatag ang 100% nga serbisyo sa mga konsumante sa Davao del Norte. Gilauman sa gobernador nga maaksyonan sa Kongreso, Senado ug Office of the President ang petisyon sa Davao del Norte kontra Nordeco. Tagay o freedom ang katawan nga makabenefit sa maayong supply o maayong serbisyo barato sa kuryente. So ginan ako sila, dili man gid ninyo kaya nganong inyo mang pugson nga mag-suffer ang katawan. So focus na lang mo sa Davao de Oro. Gisulayan sa GMA RTV 1 Mindanao sa pagkuhag pahayag ang enkargado sa Nordeco apan wala pay tubag nga nadawat.
Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dapat 6,000 na ang mga nangamatay sa COVID-19 sa Mindanao. 6,028 na ang namatay sa COVID-19 sa Mindanao. Samtang 15,631 ang active cases, umisaka sa 157,603 ang naayo na. Ana-ana sa 179,262 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Misaka sa 56,273 ang aktibong kaso sa Pilipinas karong adlaw. Kinihuman misaka sab sa kapin 1,488,000 ang nakarecover ug 27,577 ang namatay. Miabot na sa 1,572,287 ang total COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa tibok kalibutan, kapin 195,976,000 na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 4,187,000 na ang namatay. Ang labing unang COVID-19 Delta variant case sa Tagum City nasayrang residente sa Digos City. Siyam ka mga miyembro sa pamilya niini sa maong syudad gipailaw na sa swab test. Anay report ni Argil Relator. Gibutyag sa Digos City Epidemiology and Surveillance Unit nga ang 22 anyos nga babaeng unang COVID-19 Delta variant case sa Tagum City, Davao del Norte na sayrang taga Digos City sa Davao del Sur. Nagtrabaho lang kini sa Tagum City isip usa ka frontliner. Nagpositibo kini sa COVID-19 niadtong June 17 ug naka-recover niadtong July 5. Apan bisan pa man naka-recover na, gipahigayon ang case re-investigation kung asa migula nga nakauli pa kini sa Digos niadtong May 30 ug June 5. Diin siyam ang ilang primary ug secondary close contacts kinsa gipailaw na sa swab test. Ana sila karon sa strict home quarantine samtang ginahulat pa ang resulta. Sa dato sa DOH Davao Region, nagasaka ang kaso sa Digos City nga mao'y nanguna sa pinakadaghan og new cases sa Davao Region sa milabayng semana. Apan dili pa masuta kung duna ba kini kalabutan sa nagpositibo sa Delta variant nga residente sa maong syudad. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Viral karon sa social media ang usa ka alagang iro nga halos wala kalihok diyang nakasab-an sa amo ni ini. Ang hinungdan, usa ka libong kwartang papel ang iyang gikit-kit. Atong sayron ng detalye sa report ni Chin Sabute. Anong gikit-kit man nimo na? Ha? Unsa tong ibayad ron? Ha? Tanawa na imong gibuhat oh. Tanawa. Unsaon ko man na ron? Ha? Mao kini ang kuha sa viral video ni Jonah Ulep. Diin makita nga daw guilty ug halos wala nay lihok-lihok ang iyang alagang half-aspen nga si Choco. Miani kini og klase-klaseng reaksyon gikan sa netizens. Dunay nalingaw og nakitan, apan duna sab naluoy tungod nakasab-an si Choco. Tanang mukit-kit lang gid siya mga charger, daghan na kay ni siya nakit-kit. Karon kay ka na jud yang gikit-kit na. Nakasab-an na jud nako maayo. Pero wala jud nako sa gunalan jud. Butan og lambing kuno nga iro si Choco. Apan ni adtong panahona, wala nabantayan ni Jonah nga gisulod di ay niini ang iyang ulo sa bag ug gitangag ang kwarta nga pampalit unta nila og konsumo adtong adlaw. Wala nagdahom si Jonah nga mo viral kini. Gani daghan di ay kuno ang nakarelate niya. Sa ilaha pud daw dagagipang kit-kit, mga charger tanan ana. Habaan lang jud nato ang ato ang kuan ba, pasensya. Subay sa RA 7653 ug Circular number 829 sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mamahimo pang mapulihan ang mutilated nga kwarta. Sa kondisyon nga naa pa sa 60% niini ang wala naguba. Makita pa ang pirma sa presidente sa Pilipinas o ang pirma sa governor sa BSP ug duna pay intact nga security thread. Mamahimong moadto sa buhatan sa BSP aron ma-examine og posibleng ma-redeem ang nadaot nga kwarta. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao. Gipasidunggan ang tribong Blaan ato sa ilahang 7th Blaan Day sa General Santos City. Sa maong adlaw usab gitunol sa lokal nga kagamhanan ang Kasfala Hall kun asa magsilbi kining korte sa tribo aron husayon ang dili pagsinabtanay, kagubot o mga problema sa ilahang tribo.
Ang Blaan Day, usa ka paagi sa pagtahod sa ilahang tribo nga mga unang namuyo sa syudad. Ingon man aron mapreserba ang kultura ug ilahang tradisyon nga dili kalimtan sa umaabot nga henerasyon. Ang cultural tourism ay klase ng turismo in which the visitor's essential motivation is to learn, discover, experience, and consume the tangible and intangible cultural attractions and products in a tourism destination. 50 ka mga kabataan nakabenepisyo sa libreng tuli sa Mlang, Cotabato. Tungod kay bakasyon karon sa pag-eskwela, gipahimuslan sa mga ginikanan nga mapatuli ang ilang mga anak nga nagpuyo sa mga lagyong barangay sa Mlang, Cotabato. Mukabat sa 50 ka kabataan nga nag-edad 7 hangtod 11 anyos nakabenepisyo sa libreng tuli nga gipahigayon sa Barangay Council sa Barangay Louvres Village. Mga nurses ug midwives ang nagtinabangay sa pagtuli sa kabataan nga gipahigayon sa covered court sa mga lugar. Hinuon bisan sa kadaghan sa kabataang misalmot nga sunod gihapon ang health protocols. Mga kapuso, way puas ang among paghatod ug balita. Bisitahe ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sara Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.